everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Portado ang krusada sa ubang mga kadagkuan nga naa sa PNP ug sa AFP nga hilom kayo nga nakikausa kanato. Excited ako nining umabot na mong misyon sa Esquadro, General. Pagkapadasig kay namo ka ng balita, Sir Mart. Salamat kay naapagiripipila nato ka mga kadagkuan. Ang ana ay pagpakabana sa matuod karon nga kahimtang sa crime rate sa atong lasod nga may kalabutan ining drogas. Daghan pagyudunta ang nagpakabana apan nangahadlok kay lagi naa sila sa posisyon sa gobyerno. By the way, Glenn, ihatag ko nimo ang link ni Codename Weasel. Oh, Codename Weasel? Weasel, nagsubay na mi karon sa A. Del Rosario Street. Diretso lang. Inig-abot sa intersection, liko sa to bypass sa traffic na highway. Copy. Gawas mo sa corner Vertugaso ug Minyosa Junctions. About 50 meters away, mao na ang Double J Square, diin na naa ang target. Thank you, Weasel. Copy. Niya na ta. Oglina, Lain na sabihan ni karong mga drug personalities ang mamaynos sa naong sa kalibutan. Oglina, duha ka mga illegal drug masters ang nakalinyada nga papason karon sa Esquadro nga mupiang sa ilang operasyon. Glenna, do you hear me? Kadiyot lang, kay naimisahe si Weasel. Yes, Weasel. Naa sa right wing ang sakyanan sa target. Sa right wing siya mo plastar sa explosive kay dili na siya makuha sa range sa CCTV. Salamat, Weasel. Copy. Unsa iyang mensahe? Nipilit sa ilaw maning SUV ang magnet sa bomba. O nasit na po din ning keypad nga cellphone ang kontrol sa oras. Pagdali na ko sa pagbiya din eh. Ready na kayo ko sa atong exit point. Paingon na siya sa iyang sakyanan. Kauban ang iyang alalay. Gamoy nagkunit sa atas si Case. Musakay na sila. Larga! Five, 4, 3, 2, 1. Ha! Milampos ta sa una na to mission, Glina. Napaulbo na to ang sakyanan sa usa ka drug lord. Oh, nilampos na sabang Esquadro sa laing misyon. Good job! Mission accomplished. Proceed sa kadahang mission niya sa Esquadron, Glenna. Okay, Weasel. Please, clear the area paingon sa ikaduhang misyon sa Esquadro. Naay checkpoint sa Arriba Highway. Divert your route to Plan B. Thanks, Weasel. Musuot ta sa mga diversionary roads aron malikayan ang checkpoints paingon sa ikaduhang target. Isali ko nimo ka ng bahina, Glina. Sundan lang yun ang instruction sa whistle. Sa Esquadro ato kauban, Alyansa de la Lord. Kaya kay eksperto sa improvised explosive ang nagpailang eskwadro. Wa nailain siya si Misael. Unsa? Siya ba ka na expelled sa himo explosive? Improvised explosive? Oh, darling, Madam Jane. Siya abilidad nga ingon yan tungod sa suod niyang higala kaniadto.
nga usa ka Muslim extremist. Ako na wala labot sa iya abilidad. Ang importante, namatay siya ba? Dad, headline na sad karon sa mga balita ang gihimo sa nagpailang eskwadro. Duha gyud ka mga sakyanan nang gipaulbo. Samtang sakay ni ini ang mga drug lords ug mga alalay sa lain-laing mga dapit. Nga sa ato pa, naibanan og duha ka mga drug lords. Daddy, Sigurado ko nga nakapanyutralize gyud ang maong hitabo sa kasamtangan nga drug trade nga hitak na gyud kaayo. ambot kun unsa gid kay mamahimong linugdangan ni ini, Daddy. Pangulbaan ang dagkong sindikato sa drogas nga konektado sa triad. Unfair man gud nila ni Misael ug Miss Glenna, Daddy Mart. Wada ka na ang maong kabalaka, Iha Aliyah. O ipadayon ang imong pagsuporta alang sa krusada. Pero, unsaon naman lang ha? Kung mulik ang maong sekreto, Daddy. Nga kining vigilante attack sa nagpailang nga eskwadro, suportado ninyong pipila ka mga retirado o pipila sab ka mga aktibong men in uniform. Oh, Dad, ako'y napalaka ni ini. Nimo, ingon man nilang duha ni Misael ug Miss Glenna. Ambot. Ambot kung husto ba ko sa akong desisyon. Nga gisuportahan ta ka, Daddy. wa ka masayop sa imong desisyon. Busa ipadayon ug wada ka ng imong way hinungdan nga kabalaka. Dad, Isilsil sa imong alipatakan ng tinuuray nga tumong sa krusadang kausaban sa nibalik o kaguliyang natong katilingpan. Ug timan ni nga matag kausaban, natural lang nga naagyo'y masakripisyo, naagyo'y makompromiso. Ug niining puntuha, kinabuhi mao'y nakataya. sumaha lang gid nimo, Dad. Iha Aliyah. Excuse me, Daddy Marta. Nagkasabot kaayo ko sa gibati karon ni Iha Aliyah. Doon na siya sikrito o espesyal nga pagpakabana kang Misael. Dali nga nahog ang iyang pagbati sa maong tao. Ambot ug nga nugaan man sab kaayo ang iyang buot ngadto ni Misael. Nagsugod pa lang kini, Iha Aliyah. Taas pa kaayo kini og latason. Gani wa pa kini kasiguruhan. Apan ang klaro og tataw mao nga manglimpyo gyud ang eskwadro sa mga hugaw og dunot nga mga sagbot sa katilingpan. Porilon gyud ang mga kagaw. Wagit ko magkasabot na ako kung ganun kaan manggit kaayo nga akong buot kang Misael. Bisag unsaon ako, mubati gid ko kabalaka. O dili ko mahimuta nga maghuna-huna niya. Daling palangga, medyo kaspal. Kanay rahinay na nato, batyakan pa. Anam nakahinay ang talansaksyon sa illegal tulugas pa. Siyempre, tungod kay duha ka mga dagkong drug lords ang nahipos sa bangag sa ilong nga eskwadro. Kamasayas po'y pangat na daghan talabaho. Uy bangag ba? Kumong-kumong pamanto. Gikan nga nagagawa sa ospital. Kanay squad lubang. Kanalami paksyon ba? Pero, kamo ka na kinahanglan una patay sa katuduhan ni mo mga tao talaydol. Katugod jam o sags. Mahipos lagi unya na ko sila, Madam Cheng. Gusto ko ka na ikaw, dali. Tala ikaw ka na focus. Pala patay na iskwadlo. Madam Cheng, Kana ko gusto wag tangsak himpit. Kana vigilante nagpaila iskwadlo. naparalyze gyud ang atong mga transaksyon
sa illegal drugs. Kung magbayad yun unya ka ng iskwadro o ang iyang kauban nga Lady Rider. Kanako sang istulis na maayo. Halagi yung kay stress, madam. Istulis, oy! Karahatag hasod sa ako, kana vigilante iskuwan lo lagi. Ana po na tayo kauban, Lady Lydell. Kana na ko kinipikto sa dalag tiliding ba? Tinood yun ka, Madam Singh. Daling palangga. Apiktado yun kaayo ang atong drug trading nini. Ako ka nalakot kayo ba? Atong pahuwason ang imong kasuko nga gibati. Unsa man? Kitoy-kitoy? Pagilok ta? Oh! Kana. Amay pa kana. Kana palami pa. Ikaw ka nagpakitoy-kitoy ba sa kuan, Madam G? Unya ka na tuslok ikaw sa ako. Bangag sa ilong ba? Gipangulbaan na ang mga tagduma ug mga kaalyado karon sa dakong sindikato sa illegal nga drugas. Nagasiguro ko nga nakapatay og ginila ang nagsunod-sunod nga mga panghitabo, Sir Mark. Grabe ang pagkuyanap og balik sa ginadling drugas. Human sa unom katuig kapin nga namingaw kini. Hinaot nga nakatampo kita, Misael. Aron mo hinay ang distribution niini. Mapiktaran gyud ang ilang mga negosyo sa ginadiling drugas. Sigurado sa bakuniana o gipangulbaan na sila karon ang mga kagaw. Dali ko may mong masayo po. Si Misael ang nagpailang iskwadro. Mao ba, Boss Major? O kana, boy bangag. Siya gyud ang iskwadro. Tungod sa talagsaong abilidad na ini sa paghimo og improvised explosive. Mao ba? Naglungot-lungot na kung patay niya. Alias, boy bangag. Painumduman talang kay nga dili basta-basta nga killer si Misael. Boss Major, Naglisod ka gani nila ni Bayjam o ni Bay Sarge. Nga na pa kay tulo ka mga kauban. Nalimot ka. kumpiyansa lang. Mao ka tinuod, boss. Pero nakatira na kong leksyon. Uwa ara sila sa akong kumingking kung maunay hisgutan ang abilidad. Bangag sa ilong. Sa buhat ipakita og dili sa paganpar, alias boy bangag. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.